Blow the candle na, blow the candle. 1, 2, 3. Wala. Happy birthday sis Ansan og ni Bibi. Happy birthday sis Ansan og happy 9 months birthday ni Bibi. Singani na? Aldre, happy birthday say. Yan na sila, guwapso. May na kayong dindilakso, kaya ganin ang kawin. Ano gusto gano? Oo. Dami. Pulbaan galing ko dali. Donut ba? Mag? Milon. Ado. O kanimo na gamiton ng kuan. Eh, wala na yan yung box. Swerte kay box, wala mabasa. Wow! Happy birthday! Nice lagi kayo sa kuan, no? Yes. Nice. Magluto sa jagwang sa niyo. Ako rin lang may luto. Dani, namalit naman ko gahapon og kuan ka ng karning baboy. Nak, basig na prusin nagbaboy diha, nak. Sa guwaps nagluto na si Jana, ah. Kaya ang isunod ang pansit. Happy birthday, Ansan. Happy birthday, Ti Ansan. Salamat sa blessing. Arang kasi gaag-uwan. Agbukton may nakitaan. Sorry. So, diyan na guys. Arang happy birthday day sa mga tanan na birthday. Karon especially day ni Ansan Blanton. Grabe sa kabutan guys. Kitagaan mag-good minidya o pang kuan paluto. Salamat kay Kadyo sis Ansan. Tagaan pagkag taas nga kinabuhi ug maayong panglawas. So gilain ha ni guys kay gahapon nagpansit ng good ni ug kuan. Nangabot na day ang mga taga-dalagit. Si Junjun ug si Jinjin wa moari kay suglay ka ug uwan. Usa na timplaha sa kunin na ako okay na ba ni anak? Ganaguan hala. Bagyo na oh. Naya mong dirty kitchen na to, oh. Bagyo na din. Tinawis ako nun, nak. Dagdagan mo sa banay para maluto. Kiki. Oh. Ay, tuwan ka ng biglang tubig. Ano yung gilayin na tuwan ka ng tapis. Yung birthday, kaya nakang blessing. May nangabot ang bisita sa Lagit. Yan ay daghang ditsun paksiw. Tawag-tawag sa mga mumukulok ba? Dari kay pa, kung ano na siya ba? Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow the candle na, blow the candle. 1, 2, 3. Wala. Happy birthday sis Ansan og ni Bibi. Happy birthday sis Ansan og happy 9 months birthday ni Bibi. Singani na? Aldre, happy birthday say. Mga Tagalog to. Galing sa Maynila. Marami kayong bisita si Mrs. Ansan, no? At saka 9 months ni Bibi. Ayan, no? 9 months. Hi! Happy birthday! Ay, sis! Ang cute ng Bibi. Oh, happy birthday to you. Happy birthday. Guys, nakatapos na kami ano. Ito pala yung mga ano ko kasama ko dati sa trabaho. Ayan, ang tagal ko kasama sa trabaho yan. Papa ng ano. Atong kuang putong kanon. Pamangkin ni Papa Edi. Yung mga taga-dalagit nandito guys, ayan oh. So, nag-celebrate kami ng birthday ni Aldri. Yeah, si Aldri 9 months old. Oh, may bagyo yung 9 ano mo birthday mo. May bagyo. So maraming salamat pala sa ano nagbigay ng mga
pagkain. Salamat sa Panginoon pala. Salamat kayo kay Ansan Blanton. Kahit may bagyo, tuloy-tuloy yung ano namin. Celebrate. Amen. Oh, salamat. Salamat sa pagkain. Daming pagkain. Nila guys, kanang nanglakaw na sila guys. Hanap pa kami si ano. Kayo may bisita. Huwag kang mabot si Jijin Bulls. Salamat kay kadyo ko ni Ansan Blanton na sa isang birthday. So, nihatag din sila para matuuna mo guys. Salamat kadyo ni Moses kanang mga pagkain na So, dapat tayo gitsong paksi di Kaya naghan pa kadyo ni gitsong paksi. Wala naman isang pagkasubuan na. Ngitan naman isang unza na. Kuan, balik na din sa Cebu katong kuan. Kanang kauban ha ko sila sa unas trabaho. Unsa napay yung paksiw. Napay kuan ay diduguan. Napay pista lagi dalagit. Unsa nagutan day ko guys kay mamo ni ang ganahan si utan ay. Utan ko kubasa og kanang kuan kang gayog. Sikwa na napay daghang kuan guys pansit. So manghatag ko karon dito sa mga silingan, kanang hatag na ko dito sa mga pagumangko ni Papa Idi. Salamat kay kadyo ko, happy birthday ni Sis Ansan Blanton og 9 months old sa apo, murag apo na ni Papa Idi kay pagumangkon man to ni Papa Idi tong kuan. So apo na to namo guys. Unsa guys kay nihilom naman pud agad ag uwan ganiha, grabe nagbunog-bunog sa daguan. So di nato sila Nicole ganiya lungsod nagbunog-bunog ja kani mao ni ang giluto guys na. Hindi ko may nagluto dadtong macaroni spaghetti na kaning chicken giorderan ni. Ayan kadto chicken na giorderan na siya 650 na tanan sa kainan ba. Ja bargi na nay litson gikan sa dalagit na ay kuan ay dinuguan. Ja cake tuwag sa strip kay ni kadto ka lugik lagi kay is. Ja guys nagpari schedule na laman ko dito sa hong luwa. Manawag ra ko dito sa kuan kay wadyo ko no kalarga ganiha kay aran jing kasi gagunos sa kadyo uwan banja karon murag ding okay na ng panahon guys na jag pag umanggo ni Papa Idi og gisahan kuan tong bibi na adto sa baybay kay kuan ning tila naman pud aguan na ja guys maro to ang video ron guys ron dawan ja. Ug naay biyahe ron murag muli si Cristel kay suspindi ko no ilang klase ugma Sabado. Basin og naay biyahe ron nga may siping muli si ja kay kanang si Jara pug sa dadto guys sa boarding house sa dorm. Manang alaman sa gina nung uli man nag-ready ko daling jacket kay basin og magpapas si ja dadto sa mayo siping guys. So sa ni siyang iligpit kaning kuan sa siyang tagaan tong mga silingan. Salamat kaadyo ni Sis Ansan Blanton. Hello guys, nakulari guys sa ang tinda-tindahan guys na kay nag-atang ko ni Cristel kay niuli kay suspindi gilahang klase ja naman ko'y biyahe dahil guys kay wa may day signal dari sa Cebu nana ko siya sa series ngita ka jug langit no. Wala day alas 5 na. Ano ako sa Santander ya pa man mo gawas og series diha guys. Na guys sapit na kuno sidya.
Iris guys na. Hinana dito. Nag-uniforme palagi ka. Wala ka nag-ilis? Guys, Kalulo? Wala joy bibi na ah. future nurse. Yeah. Ay, hala! Mag-gisi ng kuha nila di. Eh, dito di. Kuha nila mo oh. Bibi oh. Ay,